Padayon ta sa ato ang wali, no? Ang English na sila'y series, pero kanik katiptipik lang ni o kabahin sa maong series kay lahi man ang ilaha, ang gihimo, nakuha lang taog kanang mahasubay sad sa mga pagtulun-an, no? Same lang gihapon sa Pasko. Mao ni nga ang kining maong bersikulo makita nato nga gibutang sa streamers. Nahibalo ba mo ani unsa ni nga bersikulo? Kaning John 3:16 pinaka-common, nasag-una gud sa mga bata, no? Ang katong mga bata nga nagsuon na natigulang na gud. Kana nga bersikulo mao nay pinaka galimin gyud sa tibuok Biblia. Mao nay naghatag og kahulugan sa tibuok nato nga sugilanon sa atong kinabuhi. Ug mausab kana ang hinungdan nganong nagsaulog kita og Pasko. Apan usahay makita nato na sa mga streamers, mga kalihukan sa sports ug uban pang mga kalihukan, no? Naa na sila ibutang John 3:16. For God so loved the world. No? Naay mga sticker sa mga sakyanan. Sa unsa man katuyuan, sila ragoy nahibalo ana. Pero nagampo ko nga ang paghimo nila na, ang pagbutang nila na kanang bililhon kayo nga bersikulo sa Biblia, nga doon na sila tumong og tuyo ug way lain pagdaig pagsimba sa atong buhi nga Dios. So mao kini ang gitawag nato og the greatest verse sa Bible. So ngano man nga importante man ni alang sa mga tawo nga linuwas. Nganong importante man kining maong bersikulo alang sa mga Kristohanon. Nasayod ba mo mga igsuon nga ang kanang maong bersikulo mao na hinungdan nganong nag-celebrate ta sa Pasko. Nganong dunay Pasko nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang Pasko mao ang pinakamanindot nga panahon nga angay nga isaulog. Ang kadaghanan nagsaulog apan ang uban wala gayon masayod ngano og unsay katuyuan og rason ngano nga kini gisaulog, di ba? No? Kasagaran nato sa una inumdum ko nga wa pa ko dakpis Ginoo. Kanang Pasko nindot kay na para nako, para sa akong kaugalingon. Kay wa man ko kay bawag unsay lintungan ay. Wa mo ko kay balog, Wa ko kay balog gyud unsa gyud tinud-anay nga kahulugan ni anang Pasko. Nganong naay Pasko? Pero og atong tan-awon ang kining base ani nining maong bersikulo, ang Pasko pinakaanindot kaayo nga paghitabo sa atong kinabuhi. Ang John 3:16 nagsulti ka nato sa dakong gugma sa Dios nga diin iyang gihatag ang iyang kaugalingon isip gasa sa tibuok kalibutan, sa tibuok katawhan sa kalibutan. Dili kini mga igsuon usa lang ka kalihukan nga ordinaryo, no? Dili kani usa ka kalihukan nga mahimo lang isagol sa uban natong mga ordinaryo nato nga mga kalihukan. Mao kini adlaw nga kinahanglan isaulog sa tibuok kalibutan, sa tibuok katawhan tungod sa dakong gugma sa Dios nga naa sa iyaha mismong kinaiyahan sa Dios. Ang Dios gugma. So ang atong wali karon, ang title nini ang Pasko, plano ug katuyuan sa Dios. So sa title landaan, makita nato nga walay Pasko ug wala planuha sa Dios ug walay katuyuan ang Dios sa atong kinabuhi. So nahitipik usab kini sa serye nga sa ako nang giingon sa English nato nga service nga nagpadayon ang resulta sa Pasko sa atong kinabuhi sa komunidad. Mao na ang ilahang serye. So ato kining gikutlo sa basahon sa Juan 3:16-17. Ug akong gihangyo ang tanan manindog ta mga igsoon atong basahon ning maong bersikulo nga atong gikutlo sa Juan 3:16-17. Okay, kani duha ra man ni ka bersikulo akong gihangyo dungano nato ni pagbasa. Sige atong basahon. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa ingon nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan mutuo kaniya dili malaglag kundi dili makabaton sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak gani sa kalibutan aron sa paghukom sa kalibutan kundi aron nga ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Ato iduko ato mga ulo ug magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat Ginoo
sa imong gipadayag nining higayuna sa panahon sa Pasko. Imo gayod kaming gipahinumduman nga ang tanan Ginoo Dios ikaw ang nagplano ug una kay katuyuan sa among kinabuhi busa amahan nining kahaponon muduol kami kanimo pinaubos ang among kasing-kasing ug among kaugalingon Ginoo Lord God nagampo lamang kami Ginoo Dios nga ikaw Ginoo magauban nining maong buluhaton gikan sa pagsugod hantod sa pagtapos hatagi kaalam Ginoo ang imong alagad nga kini Ginoo Lord God mabatbat niya gyud sa klaro ug tin-aw Ginoo Lord God ang imong pulong ngampo sa ako Ginoo sa imong makatawhan nga niya dinhi nga ablihon nila ilang alimpatakan ug ilang kasing-kasing aron kunimo datom Ginoo Lord God ang pulong nga imong ihatag pinagi ni mensahe ning kahaponon dalaygon kaamahan sa walay katapusan nagampo sab kami Ginoo sa imong balang espiritu nga maoy magpanglihok sa among taliwala ug salamat Ginoo sa imong grasya kay kining tanan nagagikan kanimo. Apart from you, wala mi mahimo Ginoo. Salamat ining tanan, dalaygon ka sa walay katapusan, kini mong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Manlingkod ta mga igsoon. So adunay usa ka sugilanon nining maong bersikulo biblical story ni mahito ko ni sa usa ka tawo ang ginganlan og si Nicodemus. Nicodemus sa Cebuano. So mabasa na nato sa Juan 3:1 ug 3, no? Kining Juan 3 nagpadayag sa usa ka talagsaon nga panag-istorya, panagkulo kabildo o tabi nila ni Ginoong Hesus ug nining usa ka tawo nga ginganlan og si Nicodemo. Kini si Nicodemo mga igsoon usa ni ka membro sa Jewish ruling council. Nakadungog mahitungod ni Hesus ug gusto nga mapangutana giniya si mismo personal si Jesus sa mga butang nga gusto niyang masayran. Apan aduna siya gamay nga kahadlok. Adunay kahadlok nga iya ang gibati nga dili niya malikayan tungod kay nasayod kita nga niining panahon na si Kristo wala gayud mahiuyo ni sa uban pang mga council sa Jewish sa ilahang pundok. Mao na nga atong basahon sa Juan 3:1 ug 3. Juan 3:1 ug 3 nag-ingon, unya dihay usa ka tawo nga usa sa mga Pariseo, Nicodemo ang iyang ngalan ug usa ka pangulo sa mga Hudiyo. Kini siya miadto kang Hesus sa gabii ug miingon kaniya, Rabbi o teacher, magtutudlo mao ni pasabot nini. Nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gayoy makahimo niining mga milagro nga imong gihimo gawas lamang kun ang Dios anaa uban kaniya. Si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod gayud sultihan ko ikaw. Gawas kun ang tao ipakatawo pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. So bisan pa niini maigsuon nga sa pagduol ni Nicodemo ug sabisan wala pa siya muduol nasayod na si Ginoong Hesus nga mao ni mahitabo og mismo nasayod siya kun unsa gayud ang iyang katuyuan sa iyang pagpangutana niing maong pangutana ngadto kang Hesus. So adunay tuyo si Nicodemo ni Hesus diin iya nang nasayran. Nasayran ang daan ni Hesus. Kun unsa ang naa sa kasing-kasing ni Nicodemo. Busa gitubag ni Hesus. Ingon siya nga hangtod dili ka magpakatao pag-usab. Dili ka makasulod sa gingharian sa Dios. So, alang kang Nicodemo, imposible kayo ni. Sa ato lang natural nga panghunahuna bisag kita na may ingnon nga mataw ka pag-usab. Imposible jud kayo. Naibulong yun si Nicodemo. Unya mingon siya nga imposible unsaon pagkatao pag-usab nga dako naman siya, no? Mubalik ba siya sa sabakan siyang inahan aron matawo pag-usab? Mao na yang gipangutana busa ningon si Jesus sa bersikulo Juan 3 kapitulo 3:5-8 mingon si Jesus. Si Jesus mitubag sa pagkatinuod gayud sultihan ko ikaw gawas kon ang tao ipakatawo pinaagi sa tubig ug espiritu. Dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang gipakatao sa unod, ug ang gipakatao sa espiritu. Ayaw ikay bulong ang akong pagingon kanimo.
kinahanglan nga ipakatawo kamo pag-usab. Ang hangin mohuros ngadto sa buot niyang padulngan ug mabati nimo ang tingog nini apan dili nimo mahibuluan kundi gikan o asa kini padulong. Ingon usab niya na ang tanan nga gipakatawo sa espiritu. Gipasabot ni Ginoong Hesus kun unsa gipasabot nining gipakatawo sa espiritu ug sa English pa ni siya born again. No? Unya ug English ra ba nato daghang kontra pero ingon nimo nga gipakatawo ka sa espiritu magdaghang mangutana. Unsa man na siya. Pero muditso kag ingog born again. Daghan dayong moingon unsa man na. No? Wa sila kay balo nga kana di ay mao nang pagpakatawo pag-usab sa usa ka tawo nga gibag-o na sa Dios, mao na siyang gipakatawon siya pag-usab pinaagi sa espiritu sa Dios. So si Jesus wala maghisgot og physical rebirth. Wa siya maghisgot ini sa pag-istorya ni Nicodemus, wala siya mag-istorya nga matawo pag-usab physically. Excuse me. Kundi spiritual. Ingon siya, hangtod dili mas spiritually reborn, no? English lang nato, no? Diin ang Dios lang ang makahimo nini, dili sila makasulod sa gingharian sa Dios. Gipasabot ni Ginoong Hesus ngadto kang Nicodemo nga og dili siya maborn again, dili gyud siya wala gyud siya panahon ug wala siya higayunan nga makaadto sa gingharian sa Dios. Mao ni naglibog gyud ang unahon ni Nicodemo niini. Busa sa Juan 3:13 nagingon og si Jesus mitubag kaniya, magtutudlo ikaw sa Israel. Wala ba ikaw makasabot niini? Sapagkat tinuod gayud sultihan ko ikaw nga kami nagsulti sa among nahibaluan ug nagpamatuod sa among nakita. Apan kamo wala mo dawat sa among gipamatuod. Kung ako nagsulti kaninyo ug yutan-on mga butang ug kamo wala mo tuo, unsaon man ninyo sa pagtuo konsultihan nako kamo og langit no mga butang. Walay nakasaka ngadto sa langit gawas kaniya nga nanaog gikan sa langit nga mao ang anak sa tao. Si Jesus nag-ingon nga ang tubag niini anaa kaniya. Ang gipasabot niya sa pag-ingon nga walay nakasaka ngadto sa langit gawas kaniya nga nanaog gikan sa langit. Mismo ang iyang kaugalingon si Jesus mao iyang gipasabot nga ang tubag ni anang imong pangutana ako. Ako mao ang katubagan ni ana. So, og ato makita dinhi gingon dinhi nga ikaw magtutudlo sa Israel. Magtutudlo sila sa Israel ug wala siya mahibaw kung unsa gayod ang tinud-anay gayod nga pamaagi aron ka makaadto sa gingharian sa Dios. Ang anak sa tawo nga mianhi sa kalibutan aron sa pagpadayag niining mga butanga aron mahimo kining mga butanga nga posible alang kanato. Kay kun dili magtudlo kanato si Ginoong Hesus nini ug dili kita tagaan og lamdag sa balaang espiritu sama ni Nicodemo maglibog yuta unsaon. Unsaon na nato pagkatawo pag-usab. Apan niingon si Jesus espirituhanon kining ato ang gihisgutan ug ang tubag niya na mao ako. Sa Juan 3:14-15 nag-ingon, ug sama ang bitin giisa ni Moses dito sa kamingawan, kinahanglan usab nga iisa ang anak sa tao aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing dayon. Gikutlo ni nato mga igsuon, gikutlo ni Juan ngadto sa daan nga tugon. Dinhi nagpahinumdom si Jesus ni Nicodemo mahitungod sa sugilanon sa daang tugon. Mahitungod sa mga Israelitas nga nahisalaag sa ilang pagpaingon sa yuta nga gisaad. Dinhi dapita ni miribildi sila sa Dios ug daghan kayong reklamo batok sa Dios. So gikastigo sila sa Dios pinaagi sa pagpadala og daghang malala ula nga mga bitin ug daghan kanila ang nangamatay. Apan nagpakita gihapon ang Dios sa iyang kaluoy sa iyang mga tawhan o iyang gingnan si Moses. Paghimo og bitin nga bronze susama nining mala nga mga bitin ang dagway ibutang sa pusti ug iisa ug kutob sa mutan-aw nga adunay pagtuo sa saad sa Dios sa kaluwasan mabuhi. So ngano naghisgot man si Juan mahitungod nining sa daang tugon.
Gisultian ni Hesus si Nicodemo nga ang hulagway nining sugilanon sa daang tugon mao si Hesus. Siya mismo sama sa pag-isa ni Moses sa bronze nga bitin nga diin ang katong mituo na ayo o wala mga matay, si Hesus usab usa ka adlaw ni ana iisa didto sa krus sa Kalbaryo. Iisa dito sa krus sa Kalbaryo ug dito sa maong krus gilubong ni Hesus ang tanang sala sa tibuok kalibutan. Ang tanang sala sa katawhan gilubong niya uban siyang kamatayon sa krus ug siya ang mibayad bugti sa atong sala nga nahimo ug kinsa ang mutan-aw nga adunay pagtuo kaniya nga siya ang nagbayad sa sala dili gayud malaglag ug makabaton ug kinabuhi nga walay katapusan. Ug makita ninyo mga igsuon ang sugilanon sa pag-isa ni Moses sa maong bitin nga dagway nga bronze. Usa kini ka propesiya nga moabot usab ang panahon nga moabot ang anak sa tao nga iisa usab siya nga mao ang makahatag og kaluwasan ug makahatag og kinabuhi nga dayon. Ug dinhi atong makita ang duha ka pinakaimportante nga bersikulo sa Biblia. O kini nagsulti kanato unsay atong kinahanglan aron magpakatawo pag-usab. Matod ni Hesus sa Juan 3:16 nag-ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa ingon nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron sa paghukom sa kalibutan kundi aron nga ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Nagsugilon kining duha ka bersikulo sa sugilanon giunsa sa Dios aron kita maluwas. Ang iyang anak mao'y nagtagbo kanato sa atong kaluwasan. Mao kini ang bersikulo sa Biblia nga klaro ug tataw kayo nga nagsulti kanato kung unsa gayud ang mahitungod sa Pasko. Mao ni ang lintunganay nganong gihatag sa Dios ang Pasko. Matod pa sa kining duha ka bersikulo nagsulti kanato og mga butang mahitungod sa Dios. Ang amahan ni Ginoong Hesus. Ug ilang gipakita nga nahitabo ang Pasko tungod kay kining mga butang tinuod sa Dios. Walay gipamulong ug walay gibuhat ang Dios nga dili tinuod ang tanan matuod. Bisan pa ang pagkahitabo ug nganong nahitabo nga adunay Pasko. So atong makita dinhi mga igsoon adunay 5 ka punto, 5 ka pagtulunan nga atong makita ngano nga tinuod ngano nga nahitabo ang Pasko. Mga butang nga tinuod sa Dios ngano nga nahitabo ang Pasko. Una, ang Dios mahigugmaon ug puno sa grasya. So atong makita dinhi nga ang Pasko nahitabo tungod sa pagkamahigugmaon sa Dios. Ug asa man na nimo makita sa maong bersikulo ana sa John 3:16 tungod sa kadako sa gugma sa Dios diri kanato. Atong makita dinhi nga ang Dios nahigugma kanato iyang gihatag mismo ang kaugalingon diri kanato, iyang kaugalingon, iyang kinabuhi. Sa bersikulo 16 nagsulti kanato sa iyang gugma sa katawhan. Di kun atong tan-awon mga igsoon usa kini ka maanindot nga balita nga ang labaw makagagahom nga Dios. Ang Dios Amahan nahigugma sa kalibutan. Makita nato ni sa maong bersikulo sa pag-ingon niya tungod sa kadako sa gugma sa Dios sa kalibutan. Wala ni magpasabot nga ang kalibutan nga atong gipuy-an kundi ang nagpuyo sa kalibutan. Ug ilang gipakita nga nahitabo ang Pasko tungod kay kining mga butang tinuod gayud sa Dios. So tan-aw nato dinhi. Sa Juan 2:2
nag-ingon, ug siya mao ang halad sa pasiguli alang sa atong mga sala, ug dili lamang sa atong mga sala, kundili sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. Ang uban mga igsuon moingon nga dili kini alang sa tanan. Daghan moingon ni ana, wa mi labot ana. Alang lamang na ni adtong pinili sa Dios. Apan dili kini mao ang gipasabot nining maong bersikulo. Nag-ingon kini nga ang Dios nahigugma sa kalibutan, tibuok kalibutan, ang tanan nga naa sa kalibutan. Walay gipili ang Dios. Iyang gihigugma ang tanan. Ang Pasko mahitungod sa pulong nga nahimong tao ug nagpuyo siya uban kanato. Matod pa sa Juan 1:14 nag-ingon, ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato ug atong nakita ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat gikan sa amahan, ingon nga bugtong anak, puno sa grasya ug kamatuoran. Mao ni hinungdan mga igsuon nga ang anak sa Dios natawo diha sa tawhanong pamilya. Ug nahimong usa kanato, miipon sa katawhan, gihimo kini sa Dios. Dili lang sa pipila, kundi alang kanaton tanan. Gihimo kini sa Dios sa walay pagpili. Tungod kay usa lamang ang makapasiguli, makareconcile sa atong mga sala, makawagtang makapasaylo sa atong mga sala, ang kamatayon sa iyang pinalangga nga bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Kini lamang makabayad sa sala sa katawhan sa adunay pagtuo kaniya. Kung atong hisgutan ni mga igsuon kini mga bersikulo, daghan kayong mo mention ay daghan kayong musulti niini. Apan kun imong basahon, ningon dinhi nga siya mo pasaylo, bayra niya ang sala sa mga tao sa kalibutan, ni adtong lamang nga mutuo kaniya. Sa ato pa ug atong tan-awon mga igsuon, aduna tay participation, aduna tay kalabutan, aduna tay buhaton nga mao ang pagtuo sa gibuhat ni Hesus didto sa Kalbaryo sa paglansang sa krus, nga atong makita gyud masilsil nato sa atong alipatakan ug mabutang nato sa atong kasing-kasing, din atong ipakita sa atong kinabuhi nga si Kristo lamang ang naghatag sa kaluwasan, pinaagi siya ang kamatayon dito sa krus. Walay pagpili, walay pagpinig. Gihimo kini niya tungod sa iyang dakong gugma diri kanato. Nahibalo ba mo nga wala mo anhi dinhi si Jesus kalibutan aron pagdani sa iyang amahan nga luwason ta? Wala siya mo anhi dinhi aron pagdani sa iyang amahan nga kita iyang higugmaon, kundili ang Dios amahan na higugma ng daan sa kalibutan. Mao nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron kita maluwas. Unsa may gipasabot sa mga bersikulo? Tungod sa kadako sa gugma sa Dios amahan, diri kanato iyang gipadala ang iyang anak. So ulahina ang pagpadala niya sa iyang anak, apan ang una natong mabasa o makita og atong makatunan nga ang Dios amahan nahigugma na natong daan sa wala pa niya gipadala si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Juan 4, Kapitulo 4, 9 ug 10, atong basahon mga igsoon, nag-ingon din ang gugma sa Dios gipadayag dinhi kanato, pinaagi niini nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak ngani sa kalibutan aron kita mabuhi, pinaagi kaniya. Niini ani ang gugma, dili nga kita nahigugma sa Dios, kundi nga siya nahigugma kanato ug nagpadala sa iyang anak nga halad sa pagpasiguli alang sa atong mga sala. Walay lain, walay santo nga gipadala aron kita mapasiguli ngadto sa man, kundi ang iyang pinalangga ug bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Dinhi atong makita ang unang butang atong nahibuluan dinhi sa maong bersikulo ngano nga nahitabo ang Pasko tungod kay ang Dios maluluy-on ug mahigugmaon. Gihigugma niya ang kalibutan ug walay rason nga dili nato sa ulogon ang Pasko.
Tungod sa gugma sa Dios mga igsuon kining pag-celebrate nato sa Pasko. Dili ni nag-celebrate kita nga para sa atong kagalingon ni duno sa usa ka butang, dunay usa ka tawo, dunay usa ka panghitabo nga atong gi-celebrate ni tungod ni anang maong kalihukan o nahitabo sa atong kinabuhi nga mao ang Pasko. So ang una atong makita nga ang Dios mahigugmaon og puno sa grasya. Mauna nga nahitabo ang Pasko. O ang ikaduha, tungod kay ang Diyos nagsakripisyo sa paghatag niini. Ikaw ba, amahan? Imong bugtong anak, way lain kang anak, imong pinalangga anak, sa imong kasing-kasing, imong gitagaan og bili, precious kayo na siya nga butang alang kanimo. Imong isakripisyo alang sa uban. Mauna ang Pasko nahitabo tungod kay ang Dios nagsakripisyo sa iyang anak. Iyang gihatag diri kanato. Ang paghatag nini mao usa ka dako nga sakripisyo sa usa ka amahan nga nahigugma sa iyang bugtong anak. Ang Dios nahigugma ug iyang gihatag ang iyang kaugalingon diri kanato. Nag-ingon nga ang Dios nahigugma sa kalibutan ug iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Pagkadako nga sakripisyo sa amahan nga iyang gihimo kanato. Gihatag ang pinakabililhong butang, ang iyang anak, bugtong anak, nga maoy iyang tagaan og bili diha sa iyang kasing-kasing, aron lamang kamo ug ako maluwas. Kung atong tanaw ni kaning bugtong anak, makita nato ni gibalik-balik ning makaupat. Mainumdum kita nga ang sugilanon sa unang tugon kung giunsa pagsulay usab sa Dios si Abraham. Nakahinumdum na, I believe, nahibalog imos kinabuhi ni Abraham. Ang kinabuhi ni Abraham nga iyang gitawag aron ihalad si Isaac. Si Isaac, ang iyang pinalanggang bugtong anak, nga iyang gimahal, ingon usab ni anak si Jesus, ngadto sa amahan. So sa pagkahitabo sa daang tugon nga gitawag si Abraham sa Dios, o gingna niya, Abraham, dadaa dito sa Mount Moriah ang imong anak, o ihalad diri kanako. Walay pagduha-duha, walay pagdugay-dugay, gisunod ka na ni Abraham tungod kay nasayod siya nga ang Diyos ang naghatag, ang Diyos usab ang mukuha. Kung atong una-unaon, ang Ebanghelyo sa Juan mao ay nagtudlo kanato kung unsa gayud ang lintunganay sa ato ang pagkinabuhi diha sa Dios, kung unsa gayud ang gigikanan sa gugma sa Dios diri kanato gikan gayud sa iyang bugtong anak. Juan 1:14. Ang pulong nag-ingon, ang pulong nahimong tawo ug mipuyo uban kanato ug atong nakita ang iyang himaya. Ang himaya nga iyang nadawat gikan sa amahan, ingon nga bugtong anak nga puno sa grasya ug kamatuoran. So wala kini magpasabot moingon ni tagbugtong anak mga igsoon. Sa kabahin sa Dios wala ni magpasabot nga nahimo ni siyang bugtong anak tungod kay natawo siya. Ang gipasabot ini nga bugtong anak dili sa ingon nga wala pa siya sa una. Diha na siyang daan. Tungod kay sa Juan 1:1 nag-ingon nga ang pulong sa wala pa ang kalibutan, diha na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios mismo. Mao na si Kristo. Mao na pag-ingon ini nga bugtong anak. Gipasabot kini nga siya mao ang walay sinugdanan ug walay katapusan nga anak samahan. Ang pulong bugtong nagpasabot sa iyang katingalahan nga bili. Sa iyang katingalahan nga bili ngadto sa iyang amahan. Ug siya ang pinakamahal sa kasing-kasing sa amahan. Nga naa siya nahimutang sa talagsaong lugar sa gugma o kasuod ngadto sa amahan. Mao ni gingon nila nga bugtong niyang anak, dili bugtong nga natawo kay wala pa sa una. Apan iya ning gitagaan og bili pinakamahal, pinakapinangga ug iyang gigugma nga anak ug iyang gihatag kaninyo ug kanato. Juan 1:18 nagingon wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong
nga Dios nga naa sa sabakan samahan mao ang nagpaila kaniya. Unsa may gipasabot? Pagingon dinhi nga ang bugtong way lain si Ginoong Hesus, ang bugtong nga Dios nga naa sa sabakan samahan mao ang nagpaila kaniya. Ang basahon sa Biblia nagingon nga ako ug ang amahan usara. Nagpasabot kini nga wala sila'y kalainan. Nga siya ang anak sa Dios nga matuod. Si Jesus nagpaila sa Dios amahan diri kanato. Ug matud pa sa Juan 3:18 nagingon ini, ang nagtuo kaniya dili na hinukman sa silot. Apan ang wala magtuo hinukman na sa silot. Kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Unsay gingon sa John 3:16? Kung kinsa ang mutuo kaniya, makabaton o kinabuhi, o dili malaglag o makabaton o kinabuhi, nga walay katapusan. Sa Roma 8:31 ngadto 32 nag-ingon kini, nagpadayag kini, niingon dinhi, busa unsa may atong isulti mahitungod niini. Kung ang Dios dapig kanato, kinsa man ang mubato kanato. Siya nga wala muhikaw sa iyahang kaugalingong anak, kundili mitugyan hinuon kaniya alang kanatong tanan. Dili ba ihatag usab niya kanato ang tanang mga butang uban kaniya? Kining maong bersikulo mga igsuon, nakita nato ang naghingapin nga gugma sa Dios, nga wala gayud niya ihikaw ang iyang bugtong anak si Ginoong Hesus. Nga mao ni anto sa kasakitan nga unta kita ang mudawat. Nga mao'y nag-anto sa paglansang sa krus, nga kita unta ang angay ilansang. Mao ni makita nimo kung unsa kadako gayud ang sakripisyo nga gihatag kanato sa Dios. Mao na ang ikaduha nga punto, ngano nga nahitabo ang Pasko. O kay katulo nini mao gidawat kita sa Dios nga walay bugti. Mao na ikatulo nga punto nga ato ang gitan-aw dinhi, ngano nga adunay Pasko ug nahitabo ang Pasko. Tungod kay gidawat kita sa Dios nga walay bugti. Unsa may gipasabot nini? Gihatag sa Dios ang iyang anak nga walay bugti. Walay requirements. Walay giingon ang Dios, buhatan ni kay ako ihatag ning akong anak karon mo pasaylo imong sala. Wala. Giangko niya tanan ang tanang kasakitan even to the point of death. Giangko niya tanan nga walay pagreklamo. Bisan pa sa katapusan, walay kayugot nga nagpabilin sa kasing-kasing ni Ginoong Hesus. Tungod kay misunod siya sa kabubuton sa iyang amahan. Ug ang iyang gihimo nga nakita niya ang mga lampingasan, ang mga taong dautan nga diin mao ang nakasala, mo hinungdan sa iyang kamatayon ug sa iyang pagantos. Unsay giingon niya ngadto sa iyang amahan? Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. O siguro din pa sa ato mahitabo mga igsoon girakraka dili ta makahimo sa gihimo sa Dios tungod kay talagsaon ang Dios, gamhanan ang Dios. Siya ang tagiya sa tanan. Busa mao ni gibaw sa Ginoo, gibalos niya ngadto sa mga makasasala. Gidawat ang katawhan, gidawat sa Dios ang katawhan nga wala gayoy gipangayo nga bugti. Gihigugma sa Dios ang kalibutan, o gihatag niya sa kalibutan ang usa ka manluluwas. Ang amahan naghatag og ngalan sa bata nga gilalang sa balaang Espiritu Santo sa sabakan sa Birhen nga si Maria. Gideklarar ang ngalan sa bata sa kalibutan nga ang Dios naghatag og manluluwas nga nag-ingon, tawgon ninyo siya og Hesus. Tungod kay iyang luwason ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So kung natong makita mga igsuon ang Pasko, plano sa Dios, ug doon na siya katuyuan alang kanato. Kay kung wala pa mo ani si Ginoong Hesus, dugay rang gipanglaglag kining mga tawhana, ilabi na gyud kining nagbarog sa inyong atubangan. Tungod sa kadako sa gugma sa Dios, nagpabilin kita, nagpakabuhi ning kalibutan na. Mao ni atong mabasa sa Mateo 1:21, nagingon siya, manganak siya og usa ka batang lalaki, ug siya imong nganlan nga og Hesus, kay siya mao ang
muluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So sa giingon sa Juan 3:16, kinsa katong mutuo kaniya sa ato pa walay limitasyon. Mingon usab si Jesus sa Juan 6:37 nagingon, ang tanan nga gihatag kanako sa amahan nga muari kanako og siya muari kanako dili gayud nako isalikway. Wala magpili. Walay limitasyon ang gugma sa Dios. Ang gihatag ngadto ni Hesus gikan sa amahan kitang mga katawhan dili gayud isalikway ni Ginoong Hesukristo. Magapadayon ang gugma sa amahan ngadto sa anak ug ngadto sa iyang mga katawhan. Mao na nga siya gilukat niya ang atong mga sala pinaagi sa kamatayon dito sa krus. Ang usa ka makasasala nga moduol kang Hesus tungod kay ang amahan ang naghatag kaniya ngadto kang Hesus. Dili kita angay nga mahadlok o mabalaka kung ihatag o dili ta sa amahan ngadto sa Hesus. Tungod kay simple ra gyud kayo mga igsuon, muduol ra gyud ta ni Ginoong Hesus. Ingon dinhi nga ang muduol ni Hesus dili gayud niya isalikway. Ug makasiguro ta nga dili kita mawala diha kaniya tungod kay si bisan kinsa nga makasasala nga moduol kang Hesus, ang amahan sa iyang gugma, siya ang una nga nagdala nining makasasala ngadto sa iyahang bugtong anak. Wala tayo kapasigarbo mga igsuon nga tungod sa akong pagkadiyos nun, o tungod sa akong pagkareliyoso, tungod sa akong pagkamaayo na kabaton kog kaluwasan. Klaro og tataw kayo nga walay lain nga makahatag kanato og kaluwasan kundi si Ginoong Hesukristo mismo tungod kay siya ang nagpalansang sa krus tungod kanimo, kaninyo o kanako. Mao na atong makita mga igsuon nga dako kayo bili. Dako kayo ang kahulugan nining maong Pasko ang nahitabo sa Pasko. Nagpadayag kini kun unsa kadako ang gugma sa Dios diri kanato. Apan usahay inigabot sa Pasko daghan kay taghuna-hunaon. Nakabasa ko og survey nga ang mga tao nga nagpaabot sa bulan sa Disyembre, mga himsog kayo, aktibo kayo, excited kayo, nindot kayo mga relasyon. Pero pagkahuman sa Pasko, tanawa ninyo. Siguro tanaw ninyo mga BP. Ini kahuman sa Pasko, sa adlaw gayud sa Pasko, luya na ang mga tao. Ngano man, tungod kay nagtanaw kita sa Pasko, nga alang sa atoang kaugalingong katagbawan. Makadawat tag bonus, makadawat tag pinaskuhan, makadawat ta og gift. Wala bot lumba dagan. Makadawat ta og gasa sa atong mga kaigsuonan apan wa na tuunaw na nga unta kita ang muhatag tungod kay dili man kita ang natao. Angay ra na sa mga bata siguro. Pero kung atong naon ang Pasko alang sa Ginoo. Nagsilibra lang ta sa Pasko tungod sa iyang gibuhat diri kanato. Ato kaning gisilibra sa atong kinabuhi tungod sa kay dunay tay angay tandakong pasalamatan ang iyang gibuhat sa ato ang kinabuhi. Usa dili gayud kita angay nga mamalandong nga og dili pa sa atong kamaayo wala ta maluwas sa Dios. Tungod kay grabe ang pag-antos ug ang kapait ug ang kasakit nga gibati sa Dios nga amahan sa dihang iyang nakita ang iyahang bugtong anak nga gilansang sa krus. Niabot ang punto nga ganit gitalikdan niya. Mitalikod siya. Tungod kay wala na niya makita ang iyang bugtong anak, gidakdakan na sa tibuok sa kalibutan ug ang iyang nakita ang mga katawhan nga nahimo ng matarong sa iyang pananaw tungod sa katarong ni Ginoong Hesus nga gidakdakan sa atong kadautan. Nitalikod siya kay di na niya matanaw ang gidangatan sa iyang bugtong anak. Ingon ni anak, kung ato yung tan-awon yun, tutukan na to ang mga panghitabo, makaingon yun ka, nga grabe yun ang kasakit nga gibati sa amahan
didto sa iyang bugtong pinalanggang anak ug iyang gigugma anak nga maoy gipatay, maoy gilansang, maoy gipaantos alang sa atong mga sala. Nagpasabot kini mga igsoon nga ang Pasko nahitabo tungod kay ang Dios Amahan nadawat ni bisan kinsa sa gustong maluwas. Bisan kinsa pa siya, unsay ilang nahimo, unsa siya ka makasasala. Excuse me. Kinsa katong mutuo kaniya, gi-welcome gayud sa Dios. Mao ni gingon dinhi nga kung kita mutuo, apan subo palandungon nga og tan-awon sa ubang mga kaigsuonan ang pulong kaluwasan kutob ra gyud sila dinha. Kay tungod ang Dios gugma, sila giluwas, kutob ra sila dinha. Wala nila tan-awa kung unsa kapait, unsa ang kasakit nga gibati, nga gagiagian ni Ginoong Hesus alang sa atong kaluwasan. Ug ang giingon dinha, kun mutuo, maura. Kun mutuo ka sa iyang anak, sa gibuhat ni Ginoong Hesus, ikaw maluwas. Mao na nga atong makita dinhi sa Pasko ang dakong gugma nga gihatag sa Dios kanato nga ikita iyang gidawat nga wala gayoy bugti. Walay gipangayo kundi lamang ang atong pagtuo ngadto kaniya. Sulain pang rason ngano nga gisaulog nato ang Pasko. Ang ikaapat nga punto mao kini mga igsoon, kay ang Dios nagpakita og makaluwas nga kaluoy. Iyang gipakita ang iyang kaluoy nga diin nagdala og kaluwasan sa tibuok katawhan. Mao na ningon siya gigugma sa Dios ang kalibutan ug iyang gihatag ang iyang himaya. Gihatag sa Dios samahan ang iyang himaya diri kanato tungod sa iyang bugtong anak nga maoy niangkon sa tanang sala nga atong nahimo. Sa unang tugon nagingon ang kasulatan nga ang Dios dili magpakita sa tao sa iyang himaya. Apan ang atong gimensyo dinhi ingon dinhi gigugma sa Dios ang kalibutan ug iyang gihatag ang iyang himaya. Sa daang tugon makaingon ka nga nga dili ang Dios dili makapakita sa tao ug sa iyang himaya tungod kay ang tao nga makasasala mamatay kung ma-expose sa presensya sa Dios. Apan dinhi sa bag-ong tugon makita nato dinhi nga gihatag sa Dios tungod sa gugma niya sa katawhan sa kalibutan iyang gihatag ang iyang himaya ngadto sa mga katawhan. Unsa may gipasabot nini? Kung makita nato sa Exodo 33:20 siya miingon, pandili ikaw makakita sa akong naong kay ang tao dili mahimong makakita kanako nga og buhi. Mao ni gipasabot dinhi nga sa diyang si Moses didto sa Mount Sinai nagkuha sa tablet o sa papan sa balaod sa Dios. Ningon siya nga mutan-aw siya sa panagway sa Dios. Apan unsay gingon siya mingon, dili ikaw makakita sa akong naong. Kay ang tao dili mahimong makakita kanako og mabuhi. So ang himaya sa Dios sa unang tugon ug sa bag-ong tugon lahi kayo mga igsuon tungod kay giangko na ni Ginoong Hesus ang maong kasakitan. Iyang gipadayag ang himaya sa amahan, pinaagi kaniya, pinaagi ni Ginoong Hesus. Ug sa kahinam sa unang Pasko ang Dios misaad sa Isaias 45 ningon dinhi, unya ang himaya sa Ginoo ipadayag ug ang tanang tawo makakita nini kay ang baba sa Ginoo nagsulti nini. Mao ni siya propesiya sa himaya sa Dios ni Isaiah nga ang tao moabot ang panahon nga makakita sa himaya sa Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Iyang gipadayag ang amahan pinaagi kaniya. Pagkabulahan nato nga katawhan nga nagpadayag ang Dios sa iyang himaya, pinagi siyang bugtong anak, pinaagi usab sa iyang sakripisyo nga iyang gihimo. Kana mga igsuon mao si Jesus. Matod pa sa Hebrehanon 3:1-3 nagingon siya ang danag sa himaya sa Dios ug tukma nga hulagway sa iyang kinaiya.
Nagsapnay sa tanang mga butang pinaagi sa gamanan nga pagpamulong niya. Sa nahimo na niya ang paghinlo sa mga sala, siya milingkod sa tuo sa halangdon ngadto sa kahitasan. Mao kini ang sugilanon ni Ginoong Hesus nga nagpadayag sa himaya sa Dios sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan, miipon puyo kanato, nagpakatao uban kanato aron lang mapadayag niya ang himaya samahan ug dinhi pagkahuman niya gingon dinhi sa nahimo na niya ang paghinlo sa mga sala, pinaagi siyang kamatayon, siya milingkod didto sa tuo sa halangdon nga kahitasan. Ang atong sugilanon naglimin lagyod diha punto gayud ni Ginoong Hesus. Kay siya lamang ang nagantos alang kanato. Siya ang nagpadayag sa himaya sa Dios nga man diri kanato. Nga wala na mahimo sa unang tugon tungod kay kinsa ang makakita samahan sa himaya sa Dios sa unang tugon dili gayud mabuhi. So dinhi mga igsoon makita nato nga dako kayo gayud ang gugma sa Dios. Pinalangga sa Dios ang iyang katauhan. Si Jesus gitawag og Emmanuel. Unsa may gipasabot ni anang Emmanuel? God with us. Umingon tag God with us, mga igsuon. Niabot ang panahon nga siya gayud miipon. Kining maong propesiya sa panahon kini ni Isaias, mga 700 pakatuig. Mulabaw o kulang nga gisulti ni Isaias una pa kini nahitabo nga giingon nila ang usa ka bata mataw paganganlan og Hesus kini siya ang Emmanuel, God with us, nga mag-uban kanato hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, mag-uban kanato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Siya ang Dios nag-incarnate ngadto sa pagkatao, unya nahimo siyang adunay unod. Ang kaluoy sa Dios diha kang Hesus dili partial. Walay kaluoy nga kulang-kulang, walay kaluoy nga gamay ang kulang o katunga lang. Ang kaluoy tibuok gayud, walay partial kana nga gihatag. Tibuok kini ug iyang luwason ug kinsa ang mutuo kang Hesus. Nag-ingon sa Juan 3:16 nga mao ang ato ang bersikulo nga ato ang gisgutan. Ug ako kini basahon pag-usab, nag-ingon dinhi kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa ingon nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanang mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Wala tay gihimo nga palas-unon mga igsuon, wala tay maggihimo nga alantuson kundi ang pagtuo lamang ni Ginoong Hesus makabaton ta sa kinabuhi nga walay katapusan. Walay dako kayo nga bugti ang gipangayo sa Dios, walay bayad. Ang iya lamang gipangayo mao ang timuos nimong paghigugma ug pagtuo ngadto kaniya. Una sa tanan ang grasya ug kaluoy anaa tungod sa dakong panginahanglan. Mao ning gihatag excuse me. Gihimo kini sa Dios tungod kay ang mga tawo nagkinahanglan ining grasya ug kaluoy alang sa atong paglahutay sa atong pagkinabuhi dinhi ubos sa silong sa adlaw. Kung wala ang sakripisyo ni Ginoong Hesus, sigurado gayud nga ngalaglag na kita karon og malayo kita sa Dios hangtod sa kangturan. Wala nay paglaom, wala nay panahon nga angay pang mabakwi nato aron kita makabalik apan ang tanan ulahi na kung ikaw dili gayud makarelasyon ni Ginoong Hesukristo. Hinumdumi nga nakasala kita tungod ni Adan. Ang tungod nini, excuse me. Ug tungod dinhi mga igsuon kita nagpadayon og pagpakasala sa matag adlaw. Kinsa may wa makasala dinhi gahapon. Karon. Ang mga buotan dai mo kay wa man ginitingog. Kitang tanan mga igsuon nakasala. Kay balo mo sa standard sa Ginoo. Ang standard sa Ginoo sa huna-huna pa lang daan nakasala na ta. Sa ato lang gipamulong, patay na ang atong gisultihan. Ingon ni ana. Mao na nga dili kita makaingon nga ako buotan ko wala ko'y gihimong krimen. Gahuna-huna lang ko. Sala gyapon, murder gyapon. Mao na mga igsoon magamping ta sa ato ang kinabuhi. Kay matod pa sa Roma 3:23 nag-ingon nakasala ang tanan ug nawad-an sa himaya sa Dios. So kung atong tan-aw ni tukion nato ning maong bersikulo,
Nawagtang ang himaya sa Dios tungod sa atong unsa? Sa atong sala. Gihatag sa Dios ang iyang himaya pinaagi sa bugtong anak nga si Ginoong Hesus sa iyang kamatayon, apan dinhi ningi kayo na gipakita usab gipadayag sa Dios nga nawad-an ang tao sa himaya sa Dios tungod sa unsa? Tungod sa atong sala. Ang libreng kalawasan pinagi ni Ginoong Hesus dili ang pagkuha nga kita mahilayo sa Dios sa walay katapusan nga paghukom. Wala kita kuhaa, wala kita ipalayo ni ana. Ang Dios wala magluwas kanato, inigkahuman pasagdan na lang ta. Ikaw na ito'y bahala, giluwas na tika, dili na ingon ana, mo-operate ang Ginoo. No. Ang Dios wala magluwas kanato, inigkahuman pasagdan ta, kundili ang libre nga gasa sa Dios, pinaagi ni Kristo, walay katapusan. Sa ato pa nagapadayon ni, sa dihang gipasaylo na ta ni Ginoong Hesus sa atong kasalanan, nagpadayon siya sa pag-amuma kanato, nagapadayon siya sa paghinumdum kanato, nagapadayon siya sa provide sa atong mga panginahanglan. Wala kita niya buhii. Nagapadayon siya sa paggunit sa atong kinabuhi, tungod kay kamo, kitang tanan, linuwas sa Dios. Walay katapusan nga kinabuhi dili kani mahitungod sa gidugayon. Nagisgot tag walay katapusan nga kinabuhi. Kung mingon tag walay katapusan, nagihap na ta. O may katapusan. So di gini matapos. Pero dili na mo ay gipasabot dinhi ang kanang kinabuhi nga walay katapusan mga igsoon. Dili ni mahitungod sa gidugayon kundi mahitungod ni sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Mao na ang walay katapusan nga kinabuhi. Si Jesus nagampo ngadto sa amahan alang kanato sa wala pa siya ilansang sa cross. Unsa iyang pagampo? Sa Juan 17:3 nag-ingon og mao kini ang kinabuhing dayon nga sila nakaila kanimo nga mao lamang ang tinuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Ang paghibalo sa amahan nagpasabot kini nga labaw pa sa atong panghuna-huna. Ang atong pagkahibalo sa amahan labaw pa sa atong panghuna-huna o sa atong nahibaluan. Kini nagpasabot og relasyon diha sa gugma sa Dios ug ang atong gugma ngadto kaniya. Ang maluluy-ong kaluwasan sa Dios naghatag ug nagdala kanato sa walay katapusan nga kinabuhi nga sama sa iyang gisagop o sinagop nga anak. Ang Pasko nahitabo tungod sa maluluy-ong kaluwasan sa Dios. Ang Pasko nahitabo tungod sa maluluy-ong kaluwasan sa Dios nga nagdala sa matag usa nga misalig kang Hesus ngadto sa walay katapusan nga pagkig-usa o fellowship ngadto kaniya. Mao kini ang ikaupat nga ngano nga nagsaulog kita sa Pasko tungod kay ang Dios nagpakita og makaluwas nga kaluoy. Giluwas kita tungod sa kaluoy o grasya sa Dios. Ang ikalima, mao kini ang laing rason nganong nagsaulog kita sa Pasko. Tungod kay ang Dios naghimo og pagtubos. Tungod ang Dios naghimo og pagtubos. Kay balo mo unsa nang pagtubos? Dili ini katong autobus ha. Pagtubos, pagluwas sa iyang mga katawan. Ang Diyos naghimo og pagluwas sa iyang mga katawan. Ang Diyos nahigugma sa kalibutan ug naghatag siya og kalinaw. Ang Diyos Amahan dili lang mahigugmaon, may natagon, madawaton ug maluluyon padulong sa kaluwasan. Magbuhat usab siya og unsa ang kinahanglan nga buhaton aron pagpalit kanato sa atong pagkawala ug pagdala kanato ngadto sa pasiguli ngadto kaniya. Gihimo sa Diyos Amahan ang mga butang nga dili mahimo sa tawo. Mao na ang kapasayloan sa atong mga sala pinaagi sa iyang bugtong anak. Atong basahon pagbalik ang 17. Sa Juan nag-ingon din atong basahon ang 17 nag-ingon kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganis kalibutan aron paghukom sa kalibutan kundi aron nga ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Mao ginay tumong og tuyo sa Dios Amahan diri kanato sa pag-ani sa kalibutan aron kita aron pagluwas sa tibuok katawhan. Walay lain nga gihunahuna ang Dios kundi ang kaluwasan. Walay laing tuyo ug tumong ang Dios mao ang kaluwasan sa tibuok kalibutan. Mao na nga ang plano
sa Pasko iya sa Dios tungod kay aduna siya'y katuyuan nga mao ang kaluwasan kanatong tanan. Ang ingon dinhi nga mao nga ang Dios nagpadala. Nagpasabot kini nga ang atong kaluwasan ay diya sa Dios. Kay siya nagpadala sa ato pa iya nang giplano nandaan tungod ug ubos sa iyahang katuyuan nga ang tanan makabaton og kaluwasan. Siya ang nagbuhat niini sa pag-ingon nga gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan, nagpasabot kini nga mianhi si Jesus aron pagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Nagpakatao siya, nagpakamatay siya, nagantos tungod sa iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios amahan. Ang Dios amahan nga naghimo aron kita maluwas ug mao kana ang Pasko. Mao kana ang lintunganay, mao kana ang hinungdan ug mao kana ang gipasabot ug mao na ang kahulugan sa Pasko, mao ang kaluwasan tungod kay si Ginoong Hesus na tao dinhi sa kalibutan ug mao na ang giselebrate sa tibuok kalibutan ug sa tanang katawhan ang kapaskuhan pagkatao sa atong manunubos. Ang Dios naghimo og aksyon aron kita maluwas. Wala siya magbaliwala kanato. Naghimo siya aron kita masiguli ngadto kaniya aron mahimo gayud nga posible nga ikaw mahimong mausab ang imong pagkatao ug gitawag ta nga ikaw ma-born again. Nga matawo ka pag-usab pinaagi sa espiritu. Unsay gingon sa Juan 4:19, nagingon kita nahigugma tungod kay siya ang una manahigugma kanato. Mao nang dili ta kapanghambog mga igsuon nga nagsikripisyo ta tungod sa atong gugma sa Dios. Hinumdumi nga dili gayud kita ang una ang nahigugma kundi ang unang nahigugma mao ang ato ang Dios nga Amahan. Busa dili nato mahimo nga buhaton og himuon ang dili mahinungdanon sa adlaw sa Pasko. Kay usa kini kabililhong adlaw sa atong kinabuhi. Kay kun mao kini ang sinugdanan sa kabaguhan sa atong kinabuhi ug dili lang sa tagsa nato nga kinabuhi kun dili sa tibuok gayud nga kalibutan. Pinakamaanindot kini nga adlaw nga dili mahimong ibaliwala kanaton tanan. Kinahanglan gayud nga atong isaulog ug pasalamatan atong buhi nga Dios. Mag-una gayud si Kristo. Hinumdumi sa tanan natong selebrasyon ilabi na gyud sa Pasko, mag-una gayud si Kristo. Mag-una si Kristo sa panahon sa Pasko. Nya atong hinumduman ang naghinubra nga gugma sa Dios o kaluoy diri kanato. Nahitabo ang Pasko kay ang Dios mao ang Dios. Nahitabo ang Pasko tungod kay ang Dios may gugmaon ug puno sa grasya. Nahitabo ang Pasko tungod kay ang Dios nagsakripisyo paghatag niini kanato. Nahitabo ang Pasko tungod kay midawat ang Dios kanato nga walay bugti. Nahitabo ang Pasko tungod kay nagpakita ang Dios ug makaluwas nga kaluoy sa iyang katawhan ug ang katapusan. Nahitabo ang Pasko tungod kay ang Dios naghimo og pagtubos alang sa kaluwasan sa tibuok katawhan. Mao kana ang atong makita sa Pasko mga igsuon. Mao na nga dili gayud nato angay nga himuon kining usa ka ordinaryo lamang nga kalipay sa atong kaugalingon ang pagselebrar sa Pasko kundi nagselebrar kita sa Pasko tungod kay ang atong Dios buhi. Tungod kay ang atong Dios mahigmaon. Iyang gipakita ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Mao kini ang Pasko. Ang Pasko plano ug katuyuan sa Dios. John 3:16 tungod sa kadako sa gugma sa Dios diri kanato iyang gipadala ang iyang bugtong anak ngani sa kalibutan aron paghukom sa aron gipadala niya ang iyang bugtong anak aron ang kinsa katong mutuo kaniya dili malaglag makabaton og kinabuhi nga dayon. Sa 17 nag-ingon kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron sa paghukom sa kalibutan kundi aron nga ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Hinumdumi mga igsuon kitang mga tao bisag unsaon natong bag-o sa atong kinabuhi aduna gihigayon sa atong kinabuhi nga kita makasala apan ang Dios hinumduman usab nato andam ug tagana
sa pagdawat kanato nga walay bugti nga pangayoon alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Mao kana ang tema sa Pasko. Amen. Magampo ta, magagsuon. Ato iduko atong mga ulo. Amahan among langit nun, salamat Ginoo sa mensahe nga imong gihatag kanamo, Lord. Salamat Ginoo, Lord God, nga ikaw gayud ang Dios nga mahigugmaon, puno ka sa grasya, Ginoo. Dako kayo ang imong sakripisyo, ug grabe ang imong sakripisyo nga imong gihatag kanamo, Ginoo God. Imo kaming gidawat, Ginoo, nga wala gayoy bugti. Ug ikaw usab, Ginoo, nagpakita ka sa kaluwasan, Ginoo, Lord God, pinaagi sa imong kaluoy diri sa mga katawhan nga makasasala nga wala gayoy paglaom dinhi sa kalibutan. Ug salamat, Lord, nga tungod niini ikaw ang Dios nga naghimo og mga lakang, ikaw ang Dios nga naghimo og mga pamaagi aron kami matubos sa tukma gayud nga kalaglagan didto sa kalayo sa impierno. Ug salamat sa dakong gugma nga imong gihatag kanamo, Ginoo Dios. Dili gayud matukib sa pulong ang among gibati nga kalipay sa dihang among napalgan ang among paglaom, ang among kaluwasan diha nga gipakatawo nga imong gipadala diri sa kalibutan nga way lain si Ginoong Hesus. Salamat Ginoo sa imong mensahe. Ug ako nagampo, Ginoo God, nga bisan pa man ining mao mensahe, Ginoo Lord, sa Kapaskuhan, amo gayud nga masinati ang imong kamaayo, ang imong gugma diri kanamo, Ginoo. Salamat nining tanan, Ginoo Dios. Kini imong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.